Hi guys. Only in the bukid, fresh air. Makadungong tawag word nga fiesta. Unsay mo kanang pinakaunang mahuna-hunaan nato? Unsa man ang magatubo, ang tubig ang gutubo sa imong kasing-kasing? Kani, fiesta na, no? Unsay mga panghuna-huna sa tao, tawhanon, may tungod sa fiesta. Kaon, tama. Mupailob sa tanang mga butang, mutuo sa tanang mga butang, mulaom sa tanang mabutang, muantos sa tanang mga butang. Ang gugma, wala gayoy pagkatapos. Og dito sa piyesta, ang mga Hudyo nangita kaniya og nanag-ingon, hain ba siya? Og dito'y daghang mga humhumhingong sa mga tawo may tungod kaniya. Samtang may nanag-ingon siya maayong tawo, ang uban na nag-ingon, dili, hinunoa, nagapasalaag siya sa mga tao. Hinoon, tungod sa kahadlok nila sa mga Hudyo, walay misulti sa dayag may tungod kaniya. Og sa nanunga-tunga na ang fiesta, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Og ang mga Hudyo, nahibulong niini nga nanag-ingon, naunsa bang may hingkatunan man kining tawhana nga wala man unta siya makaiskwela ug si Jesus mitubag kanila, ang gitudlo ko dili akong kaugalingon kundili iya sa nagpadala kanako. Kini mao ang ebanghelyo sa atoang Ginoong Hesus Kristo. Ginoon, ang pinakauna gyud kung makadungog ta word nga piyesta, unsay mo kanang pinakaunang mahuna-hunaan nato? Kaon, tama. Ano na siya? Kaon, dayon. Kung kahilayan lang atong apas kining disco, naa, di ba? Mao na siya ima kasagaran natong mahuna-hunaan kung makadungog ta og word nga piyesta. Pero si Kristo, mga kaigsuonan, nagpasabot kung unsay insakto nga pagsaulog sa piyesta. Diri sa ebanghelyo, diri niya giisgutan, mga kaigsuonan, nga sa panahon sa piyesta, dili day insakto ang pagsaulog kun maunay naasatong una-una. Kanang pista sa lamisa, kay pagkaon atong apas, tala, adto ta dito sa kwan ron, kay pista ron, dagan kay kaon. Di ba? Maunay kasagaran natong una-una karon. Dahil naroon ko'y duha lang kapangutana. Dili lang kayo na ako taso na kuminsahe. Duha lang ni kapangutana. First is, kung naabagi fiesta, ang ikaduha, kung unsay insakto nga pagsaulog sa fiesta. Kay sa panahon manggod karon, mga kaigsuunan, ang fiesta, na ay mga tao karon na dili na mutuo o fiesta. Kaya maingon sila, ah, kanang fiesta, sinunod naman nato na sa laing mga pagtulunan. Dili naman na sakto. Sakto ba? Which is wrong. For me, mali na siya. Tungod kay, bisan gani si Kristo sa unang panahon, nag-isgut dire sa balaang kasulatan, ni tambong yun o fiesta. Nag-celebrate yun o fiesta. Pero, sa iyahang kaugalingon nga pamaagi. Kung sa igibuhat niya, dire sa Juan Kapitulo 7, versikulo 10, jump lang ko dire sa Juan. Sa those, sa 14, nag-ingon siya, og sa nanunga-tunga na ang fiesta, si Jesus misaka sa templo og nanudlo. Kanigyod ang gibuhat niya panahon sa fiesta. So meaning, kung kita de magsaulog o fiesta, sakto ang atoang gibuhat karon atong pagpangan na itong program. Kaya mga opening, ang insakto nga pagsaulog na itong fiesta. Dagan kayo kong reference, ako ang gi-studyan bayan sa fiesta. Kaya gusto gyud na akong masabot bitaw kung unsa gyud insakto nga pagsaulog ni Kristo sa fiesta. Dire sa Juan Kapitulo 2, versikulo 19, naging unang balaang kasulatan. Juan Kapitulo 2, versikulo 19. Dire lang ko sa Juan.
13 nagingon. Og nagkahiduon na ang fiesta sa mga Hudyo, busa si Jesus mitungas ngadto sa templo. Og sa sulod sa templo, iyang nakita ang mga na nagbaligyag mga baka. Moni, isa ka example na ako nakuha, di ba? Sa hapit na ang fiesta, si Jesus miadto gihapon dito sa templo. Dayon ang gibuhat niya. Iyang nakita ang mga na nagbaligyag mga baka o mga karnero o mga salampati o ang mga tigpangilis o salapi nga diya sa ilang pamatigayon. Mauna yung ginabuhat na sa unang panahon. Bisan karon, di ba? Maka-encounter ganito o mga fiesta. Kasagara na-encounter natin yung unani, kahilayan, di ba? Mga dula, dayon mga baligya, dagag baligya. Mauna ni ang ginabuhat sa unang panahon. Pero unsay gibuhat ni Jesus? Tanawa. Ugi. Dire sa kwan. Ug siya miingon. Oh, sa. Ug nagbuhat siya latigo nga pisi ug iyang diabog silang tanan uban ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo ug iyang giabo ang mga salapi sa mga tigpangilis ug iyang gipanglintuad ang mga lamisa. Tungod kay ang ilang pagsaulog sa piyesta dili mao. Mao nay gibuhat ni Jesus. Dayon dito pagin sa templo. Muna ang kwan gayud ang purpose ni Jesus sa iya pagsaulog fiesta kinig yung pagsaka nato diri sa balay alampuanan sa iyang templo wherein makadungog ta og mga pagkaon diha sa espirituano natong bayan which is mao ang pulong sa Dios. Di ba mao tagi wani ganiya ni Reverend Labadan kay ang tao dili mabuhi sa panlamang kun dili sa matang pulong usab nga mga gula sa baba sa Dios which is mauni ang mga pulong nga naisulat sa balaang kasulatan. Mauni ang pagkaon nga ginakaon nato karon dili kining kaugalingon natong madunod kun dili pagkaon sa espirituhanon natong bahin. So maminatud-on mo na nga motuma na kita ang pesta pod. Sumala sa, butan na lang ginako gamay, no? Dito sa iya, sa ebanghilyo nga niya siyang, si Kristo ning adto ning saka sa templo. Nag-unsa man siya, kaya ning attend po siya fiesta, ning saka siya sa templo. O, nanudlo. Sumayang gibuhat. Isip nga nahimo na itong sulundan, ato po siyang gipanaminan sa ito ang mga buluhaton sa panahon galing pista. Ang pista manggod ang panghuna-huna na itong pista kani pista na no? Kung sa mga panghuna-huna sa tao tawhanon may tungod sa pista mga kalingawan mga kahilayan. So sa magtutuo na sa Dios sa mga sakop na sa body of Christ kita nga nahiusa na diha niya. Lahi na ang ato ang panghuna-huna, dili na ang daan. Ang panghuna-huna na ito, kani piyesta na. No? So naanag ito yung mga kuan din he, mga ministro nga muan he, magsimba ta. So muna na ang atong panghuna-huna. Wala na itong mga daan nga mga kinaiya, nga dili siya matarong. Upon sa pangmakahilayan nga nasa atong huna-huna, pag-abot na ni Kristo sa ato ang matag-usa ka kaugalingon gibag-o niya mo nang nisimba na ta mo nang ingon nga gisugo naman ta niya pinagis ato ang pagtuo gumikan kay na atay gilauman mo nang panahon sa adlaw Sabado naa na tay preparation ugma Domingo usimba na gyud ko ani karon dispiras ugma pista na gyud simba na gyud ko ani. Amen ba? Amen. Okay, no? Muna siya. Kaya nga naman, ang pagsimba hinungdan ang kaayon eh. So, dili na to, naikingon bitaw ka ganina, nga mamahaw sa ta, no? So, salamat kayo sa inyong pagtagad. Kaya naagid mo, gaandam gid mo. Kapag abot na mo, naagid ko yung nadunggan, no? Ni, kuhan di ay, kalimot ko, kuhan sa inyong pastor din. Kasi pastor ninyo din eh. Si Pastor Albert Andugan asam sirap wa sa dinhi no. So salamat sa iyang pag-manage dinhi no. Og sa tanang mga opisyales sa simbahan nga mao gyud naning kamot nga mahiusa
nga naa mo din hitanan ron, no? Ug salamat kay sa mga kasing-kasing naagi pagtagad. Kanina pagtabot pamahaw sa mo. So mas kuan mang good namo nga nahidangat mi dinhi nga diin sugato na to ang pesta pinaagi sa pagkaon nga labing bililhon nga mao ang espirituhanong pagkaon sumala diha sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kun dili pinaagi sa mga pulong sa Dios. So mo ni panahon nga ning kaon ta din sa paghatod pod nato dinhi sa panahon nga ning simba ta. Sumala ni Apostol Pablo diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1, nag-ingon siya nga naghangyo siya, no, sa makaigsuunan nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga buhi nga halad balaan nga maoy kahimutan sa Dios ang atong espirituhanong pagsimba. So ang atong pag-anhi dinhi muna siya pagtugyan sa matag-usa na ito kakaugalingon, ingon nga buhing halad. Ngadto sa atubangan sa Diyos. Ihalad na ito, karong adlawa, ang matag-usa na ito kakaugalingon, nga balaan, no? Limpyo. So balaan gani, muna siya'y kahimutan sa Diyos. Ang pagbalaan na ito sa itong kaugalingon. Kaning pagbalaan, mga igsuon, limpyo atubangan, no? Dili sa makita sa ato ang gawas kundili diha sa kinaiya sa tao. Kini niyang mudakay dahil sa nga sapa sa tubig ka buhi, nagingon si Jesus Christ, atong basahan ako sa kasamarihan mo. Nagingon siya din eh. Si Jesus mayon taniya, ang tanan nga mag-ainom ni ng tubig ka, o sa niya sa kababay nga, atong kaabay pa yun ni Abraham sa unang panahon. Nagingon siya, si Jesus mayon. Ang inom ining tubiga pag-uhon pag-usab. Apang bisan kinsa nga magainom sa tubig nga akong ihatag kaniya kini dili na gyud pag-uhon. Okay? Ang tubig nga akong ihatag kaniya mahimong diha sa sulod niya mahimong tumod og tuburan nga rada tubo ngadto sa pagkya kinabuhing dayon. Ang sulod ning tubiga. Tubig ba gyud ni? So katong babae sa Marianan, ingon siya, tagaay ko ng tubiga, aron di na kumabalik sa pagkabo. Aron di na kuhawon, di dili na kumabalik. Kasi ang mainom sa tubig na akong ihatag, dili na yun ko. Ang samin tubiga dyan, at hindi sa mga. Binamay Biblia niya, wala. Okay. Mahoni siya, mga kaigsunan, ang sugo ni Lord Jesus Christ. Nga mo turok na diha sa atong kasintasin dahil mahimong tuburan sa kinabuhin walay katapusan. Every hanon, Jesus versikulo 15. Ato lang ni siyang paimos na nung yutay ang atong kay nagmatun usab ka na to ang Espiritu Santo. Una sa tanan nag-ingon siya, o kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inigabot niya itong mga adlawa. Nag-ingon ang Ginoo, ibutan ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasintasin. Asa ibutan? Pagkisulat mo kini sa ilang mga hula-hula. Oh, Ryan, unya miingon siya, dili ko nahinamdumduman ang ilang mga sala og daotang mga buhat. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwaltang sa mga sala. Yes, mona, no? Ang Espiritu Santo nang pamatuotan nato tapos siya makaingon, kini mao ang pakigsaad nga kung himuon uban kanila. Tapos niya itong adlaw na gayon ang Ginoo. Ibutang ko ang akong mga sugo, asa na? Ya, sa sulod sa akong kasintasin. Then siya mingon sa pagtukang, ilang sala, kasipanan, dili po namin ang tulad. Kung sama ng magatubo, ang tubig ng magatubo sa iyong kasing-kasing, sa pasa tubig ng buhay, mao ang mga tulong sa Diyos. Kini, mao ang magatubo, dila sa kasing-kasing sa tao. Sige, sige, nai. Pud mi masamok-samok sa inyong mga ilaw. Kami kabaklay karon kay wala mi nagmotor. Mura po si Kuya. Andito kami kasi wala kami doon. Andito kami ngayon kay wala. Masa to?
Biyaheng langit ra ba na? Biyaheng langit na si Plen. Sakay ka dra, wala kiri. Nindutan no, mo si Plen kiri. Tanan mo ko mga tuta sa bukin. At tuta detos lami ang hangin. Only in the bukid. Fresh air. Sa bukid.